Pilir ka, 20 ka mga baboy sa kabarangay sa siyudad sa Sugbo, apektado sa African swine fever. Reports Crystal Joy. Live report. Gikumpirmar ni Mayor Nestor Archival nga adunay 20 ka buok baboy gikan sa usa ka baboyan sa South District ning syudad sa Sugbo ang naapektuhan sa African swine fever ni adtong nilabay nga semana. Wa lang gibutyag sa mayor kung asa kini nga barangay. Human madawat ang maong taho nga adunay mga baboy nga nagpakita og sintomas sa ASF, nimando si Archival ngadto sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries nga magpatuman og mga tukmang lakang ug lakip na niana ang pagkuha og blood sample sa mga suspected cases ug ipaubos sa test. Sa dihang nasuta nga nagpositibo ang maong mga baboy sa ASF, gipatuman ang kaling kung pagpatay sa mga apektadong mga baboy ug ipanglubong. Katong na areas asa ang iyang baboyan, wala na nay baboy dito. In fact, itangtang na o niya ang kanang area where asa ang lugar gi-cordon na sa atong mga kapulisan. So walay mo sud, walay mo gawas. Nibutyag si Archival nga nidangop sa syudad ang tag-iya sa maong baboyan. Personal siyang nitunol og tabang samtang giproseso na usab sa Department of Social Welfare and Services ang financial assistance nga matunol ngadto sa tag-iya. Sa pagkakaron, gipasalig ni Archival nga balik na sa ASF free ang status sa syudad sa Sugbo. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the Alkaline Vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felerca, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.